Bibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni gabi. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Sabay? Namatay ang iyang pamilya. Ang iyang asawa anak. Kauban sa ubang mga pasahero nagkasakay sa aeroplano nga nagcrash gikas New York. Pauli na sila nga ni. Ambot, wag ko magkapangutan sa detalye. Basta kay gihatag ko lang ang number. Aw, hinahinay na siya bayad. Unsa? Ana man kuno na bay. Bisag unsa imong utang, bayaran gid na nimo. Sa lain-laing pagi. Oh, hayan. Ano namang bura man puwag na matyan. Ambot, wag ko magkasabot sa kong kagalingon. Pero feeling ko, naluoy ko kang si Servando. Ay, dali. Praksis ta. Aram mawaan ang problema. Kisulti ni tatay mo? Nang, wa pa din matawag si Paulo? Siguro kung manawag to, dili gito mo si Pia. Ay, nagpasabot na sabni. Nga hayan, mabalik din sa Isla Maria si Sir Servando. Bitaw. O dili ba mo larga sa gawas anong pagkuha sa mga patayng lawas? Kundo naman gani. Pero makarelax ka nang.
Hasta si Paulo ug ang ubang mga tao nga nag-imbestigar karong panahona. Salamat na lang. Ricardo, nahibalik ka na. Oo, Silvano. Ay, oo. Nakadungog may sa trahedya nga nahitabo. Unsa man, kanus aman mo balik si Sir dinhi sa Isla Maria? Wala kaya, Oo. Mas maayo po nga wa si Sir. Murag marelax ang tanan. Pastilan, nagsunod ang pagkamatay nila sa pamilya po sa mayordoma. Oo. Nakayo na. Oo, buhay ang ilya. Ha? Nakakabuhay ang abuguloy. Karoon na ngayon ang buhay. Kung hindi na mahunong hiyayang kahunang gani. Uy, si Bako, itaon Cardo. Ipalayo lang na. Di maayo nang may makalas. Ay, mapamisa ko. Kinahang lang maputol kini. Kumusta, Ricardo? Ikaw na sa panagkalitan nga miduol ko nimo. Kasagaran ako ang magkalitan nga mukalit lang ka og tunga sa mundo ni Harji. Kumusta niyo lakaw? Interesado lang ko kung nakita ba ninyo ang inyong tuyo. May awilang, may baho sa uban. Ako may abilidad nga makakita ug mahibaw sa wa mahibaw sa uban. Oo, gusto ka, Ricardo? Oo. Milanog sa kong dunggan ang gisulti kanimo ni Sir Servando. Kaya ikaw. Ayaw na paglakaw ni, magstorya pa ta. May waso na ako. Kadit lang, Noy. Nahibaw kong wa kay buhaton. Gusto ka lang mulikay. Masaway mo, Tuyo. Akong tuyo? Ano mo dahil, Ricardo? Dili ka gusto nga makadungog sa isulti ko? Ayaw na kaya ang oras. O dili ko usika ng imong oras. Nahibaw ko nga kuryoso ka. Nga mahibaw unsay giingon kong nadunggan ko nga milanog sa akong panungog nga gisulti ni Sir Servando nimo. Ako mahibaw. Gusto ka mahibaw? Ayaw paglimod, Ricardo. Ayawan. Samtang gipatawag ka dito sa taas sa kwarto ni Sir Servando, isultihan ka niyang may misyon ka nga kinahanglang tiwason mo ang wa mo matiwas sa paghimo kaniya to. Ang pagpatay sa bata, pero karon dili na bata, bugti sa kaluwasan sa tibuok mong pamilya. Mo na gisulti ni Sir Servando nimo. Klaro kayo sa kong panungog, Ricardo. Sa maangkod kag sa dili, mo na gisulti ni Sir Servando. Bibalibal ka ganing tiguang ka na, pero gibaharan kang may dotang mahitabo sa mong pamilya. Tipapili ka sa kinabuhi sa mong pamilya o sa pagtiwas sa usa ka bulhaton nga naputol ka niadto nga mo'y hinungdan sa pagkaputol sa mong dila. Kaya ka! Kaya ka! Ako si Paulo Isidro. Ano na iba ako kawain dyan?
Wasa ko mahibaw nga no, Ricardo. Pero nahibaw kong dili ka daw tang tao. Nahibaw kong milaban ka lang sa mong pamilya. Maong mapugos ka sa pagsunod sa gusto sa mong amo. Ang gusto ko lang mahibawan, kung ang imong amo mausab ang kriminal sa usa ka magtiayon nga tag-iya ning dapita. Sa nahibaw ka ba pwede kang mamatay? O Ricardo, nahibaw kong ang kasayuran kong dili tinuyo. Pwede kong ikamatay. Kalau na sino may mo bawa ayaw mag-sulti tao na kang Servando ayaw yun. Ricardo, kadit lang. Kadit lang, Noy. Oy, Paulo. Oh, niya ka man gud eh. Nganong niya ka man? May impormasyon kong ihatag ni mo, Kapitan. Unsa man? Naa na sila sa Sir Servando ang iyang pamilya. I mean, ang mga lawas sa iyang pamilya. Wa, mabitangan ni ako. Dali, sod. Pidiritso ko din, Wa pa ko makatultol sa bahay ni nanay. Oo, ihatod takaw niya. Iyon na pa si Raji, kuyog mo? Wa, gihangyo ko siya magpabilin. Katingalig mo tawag si Servando o ang mga taga-airlines. Kinahanglan nga may mudawat sa mensahe. Okay. Unsa man ang imong giingon nga impormasyon? Si Ricardo, gikasulti ko siya. Gisultihan ko sa akong nadungog. Gibawran ko na yung tak-umo ng akong baba. Huwag diligid magpadungog kang Sir Servando. Ano ba? Dilit direkta nga may kumpirmar siya. Pero sa iyong sunutihan, may bawtang natumbok ko ang tinood. Hangto dili mo testigo si Cardo sa hukmanan sa tanan. Dili gihapon magsilbi. Hangyon ko, Scardo. O kung dili siya mosugot. Kung masiguro na to ang kaluwasan siyang pamilya, nahibaw kong sugot siya. Unsa man kadaghan ang pamilya nga buot mong ipasabot. Ha? Tiguang na siya, dili ba? Haya ang iyang mga anak, mga minyo na. Kung pila ka buok, ang iyang mga igsoon, nahibaw ka na sa probinsya. Pila man sila kabuok nga itong hatagan og proteksyon, Paulo? Oh, Kapitan. Kinahanglang may solidong ebidensya una na to madakop si Servando de Dios. Karon unta nga dili pa siya makabantay tungod kay naa siya sa problema. Kapitan. Suway kumbinser si Cardo. Pero inahinaya lang, ayaw pakalit eh. Tingalig mo kalit og sumbong kang si Servando. May mga pipila na kong natigom nga mga ebidensya sa iyang pagkatao. Pero dili paghihapon pa iko. Oh, nakasabot ko, Kapitan. Magka-relax kita karong panahon na. Pero human sa lubong sa iyang pamilya, sugod na sabta. Mian, Niadayan ko pagkaipa akong niaka din Nanawag magod si tatay. Moabot ako na si Sir Servando. Ugma gyud da ang abo siyang asawa og anak. Maong kinahanglan magabalik ka na dito. mo ba? Mag-ulusap si nanay. Karon pa ba ako naabot? Pero kinahanglan tuwa ka. Duyugan na to si Sir Servando sa iyang kaguol. Moadto sab ko. Oh, sige, manangin akong nanay. Kita mo tagbo kang Sir Servando sa airport. Unsa? Maunay sulti ni tatay. Kita ko nung duha. Ato ta sa airport para sa pribadong eroplano sa Hertrudes. Nag-charter si Sir Servando og eroplano. Bay, nakamatikod kang Sir Servando? Sugad sa ngayong pag-abot ba? Huwag yung kadungog na mitingog. Sige lang inom.
Musinyas lang. Mumsa mo siya? Nag-uol sa pa. Kamao ka na mag-uol? Ang usa ka taong magkamaong magmahal, mantigong mubati og kagol. Kung wa nang iya mga minahal. Uy! Paulo! Si Sir Servando! Natumba! Sige, Paulo. Diya, ibutang ninyo si Sir sa kama. Kinahanglan ka, Elisa, na iyang sinina. Basa kayo siya. Sige. Hubuin ninyo siya. Kay bagita kong sinina niya. Pajama na lang baka ha, no? Ay aron pakatulgo na lang nato. Basa gid siya. Paulo, tanawa ang tuon niyang kamot. Oh, uwat na kiluhin. Nga uwat nga purma og pinakal. Raji, siya katong lalaki sa akong damgo. Siya katong nakita mo. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.